Kuyog mga kabanwa. We are going to mamangha. Hello there. Oh, si Barat. Ingon ni nani kasamok ang among panglakaw. Nagi mga iro nga makiglumba. Abtik kay sila basta bungtod na ang padulngan. Merabag makatabag aswat. Asa mo kayang? Wala man na diha. Hi! Aray! Manamag lang ay. Sumala sa kakapoy nilingkod sa punuan sa kahoy ug niya nagpaypay sa dahon nga lunhaw. Sagka-sagka naog na pod sa kabuntugan. Ug mga kabanwa, nalantaw niyo ba ang akong naglantaw sa unahan? Ay, di maklaro ay kay the reflection of light and the surroundings is very maaliwalas na panahon, masinag na araw. Nasaan na ba yung anak ko? Bakit iniwan ako? Samantalang nandito pa man sa kabunturan. Yan, fern yan, nasa ibaba, itaas pala. Yan, pasensya na kay nako gida.